Kinsa may unang nakasinati nga ang Dios naghari na sa kalibutan? Kinsa man? Ang mga katong mga disipulo ni Kristo. Una, ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose. Sunod, katong mga shepherds. Dayon, katong mga wise men or mga tulo ka hari. Dayon si Simeon, kadto sila si Ana. Nya sunod dayon kadto dayong mga amigo ni Hesus tong iyang gipanghimo nga disipulo. Ang una 12, karon gipun-an niya og 72. Pila naman tanan iyang disipulo? Ha? Pila? 12 plus 72? 84. Ana. Nya punan ani karong nanimba. Pila naman tanan? Aw kamo unsa mo disipulo mo ni Kristo? Gusto mong mahimong disciples? Gusto? Wa man day mo klaro ani pagkasimbahang inyo. Basig na parihara mo atong nagsigilag sunod-sunod ni Hesus kay naghuwat kanus-a magmilagro, nagsigilag pangayo nga ayohon ang ilang mga sakit, nga ang ilang mga masakiton maayo. Pero pag ingon ni Kristo, sunod mo nako, wa gyud nanunod. Basig naliwatan. Adi kita ka-experience sa gingharian sa Dios sa iyang paghari. Mao na ang mga disipulo nakasinati naman sila sa paghari sa Ginoo. Ang sunod na sad nga gusto ni Kristong mahitabo nga ilang isabwag ngadto sa mga tao. Matod pa ni Hesus diri, og sultihi sila nga hapit na maghari ang Dios. Ngano man gasunod naman siya nila, gauna raman sila nya gasunod siya. Kay katong mga lugar nga iyang gustong atuan, maoy iyang gipasuroy og una sa iyang mga apostoles. Nakaron sa atong kinabuhi, unsaon man sad nato pagsinati ang paghari sa Dios. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, kay siya man to'y unang nakasinati ni Kristo, unya ang iyang gisulatan mao ang iyang tinun-an, ang iyang disipulo, ang iyang gipili nga leader siyang simbahan, nahimong obispo, ang anak ni Yunes. Kanis Yunes, kuan ni siya, anak sa ni siyang Loida. Kanis Loida og si Yunes mo ni ang nahimong mga barkada ni San Pablo pag-adto niya didto sa lugar nila ni Timoteo. Nya mo say anak nga batan-on nga usog sa kayong musunod, iyang gitagaan og kaning authority, iyang giordinahan. Kani mo ningon siya, tong pagpandong nako sa akong kamot sa imong ulo, gamita tong tanang grasya. Gamita tong tanan. Kita nakasuway mo nga gipandungan mo sa obispo, inyong ulo gipandungan, ana? Pag bunyag, pagpirma, ako napagi ikatulo, pag-ordain. Nya kaduha man may giordinahan, pagkadikon o pagkapari, kaupat na ni gipandungan akong So ang una ding buhaton ko gamito nato ang tanang grasya nga gihatag nato sa pagpandong sa kamot, pagbunyag, pagpirma. Nya unsa man ni mga grasya ha? Ang grasya sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang maayong balita ni anaro nato. Lingi ako na imong tupad. Ing naunsay maayong balita karon? Unsay imong maayong balita karon? Ing nako Naba siya ikasulti. Ug moingon siya, ambot lang, okay ba? Ana. Basin og na din siya numero ron diha. So unsay maayong balita karon? Nakaron unsa man ang maayong balita nga gustong ipasabwag ni San Pablo? Ningon siya, kayang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Gahom
gugma o pagpugong sa kaugalingon. Nindot kining tulo, mao ni ang gipahinomdom ni San Pablo ngadto sa iyang mga tinun-an. Gugma, gahom, pagpugong sa kaugalingon. Kamong mga asawa, makapugong ba mo sa inyong kaugalingon? Kung ang inyong bana nangabit na, makapugong mo sa inyong kasuko? Yes, kay naa na ninyo. Gihatag na ang paggamit na lang ana. Pero di ka kapugong, pasabot, wa ka mo gamit. Ang mga manag-uyab ka karon, kaning mga manag-uyab, og mag-date na sila, makapugong ka sila silang kaugalingon. Kamo, bago mamong minyo dining uban, katong uyab pa mo, nakapugong mo. O na highball. Highball? Ayo. Karon sa akong mga gipangkasal, akong pangutanon, murag sa mga more than 500 na tingali kabuk akong nakasal sa akong 16 na ron katuig sa pagkapari, hapit na mo 17 katuig. Murag duha pa gyud ang niingon nga wa pa sila mag premarital sex, sa wa pa sila makasal. Wa sa nun ako check up pa, ambot og ba to mamakak. Lisod man sa check up po, wa man ko'y instrument pag check up, no? Pero wa pa ko, no? Pero diha ko'y nasakpan ba? Kay wa man ko magkuan, wa man ko ka-interview nila. Pag pangumpisal, akong gi pangutana, kay wa man sila mo kumpisal nga nagkuan na sila, nag premarital. Akong gipangutana to ang babae, kaya maura na ako mga sala pa diyan ako. Wa pa mo matintal sa paghimo og premarital sex, aning imong banahonon kay kaugma naman lang kasal. Ningo-ingon din babay, manalagi pader ana. Nako sala o bitaw pader, sala sad na pader ana. Man ang laki na inisunod nga ingon nako mo to umpisal sokol sa mama ana, tubag-tubag ana, mga ana paghuman maurot ako mga sala pader nako. Wa pa mo mag premarital sex aning imong asawahonon, siya wa pagyud pader. Nako. Kaning ni ang tawhan na impiernohonon gani ang masag akong ingnon nga ang sa ingnon nga ni kumpisal na tong imong kuan nga na may seal of confession, di man na to pwedeng maingon pero nagkatawa lang ko ba nako hastas pangumpisal yawa lang yapon. Nauwaw sa tingali to siya no nga kuan ba, pero mo lagi na pagpugong sa kaugalingon niya ko ng pari og madre magkuyog makapugong, simpre pugong kayo. Niya kamong mga ginikanan ug ang inyong anak tapulan kayo niya dako pa jud kay kaon, bugo pa gyud, makapugong mo sa inyong kaugalingon sa pagyaw-yaw. Pugong og wa na moy bugas, wa na gyud moy magasto, makapugong mo sa dili pagpangutang. Makapugong mo sa pagpangutang. Mangutang. Mangutang. Kung ang imong kauban diya sa imong opisina or sa imong balay, imong silingan, musugod og imbitar nimo nga manglibak sa inyong isig katao nga kaila sa ninyo, makapugong mo sa pagpanglibak. Mo na gamitin na naggahom. Mo na ingos Kristo panglakaw mo. Unya ang gahom ipaambit. Ang samang gahoma, ang kalinaw, ang panagdait, maanaa kaninyo. Pasabot, ang gahom di ay ang gugma, kalinaw, panagdait, ni ana na nato. Gahom na nato, batok sa mga dautan. Gahom ba? Power. Nya gamita na, kalinaw, gugma. Nya matod pa ni San Pablo, pagpasigarbo sa Ginoo nga imong Dios, ipasigarbo sadko nga imong amahan nga karon nabilanggo tungod ni Kristo. Si San Pablo nabilanggo siya, nagsuwat siya ni Timoteo. Aning panahon na gischedule na siya, kanusa siya putla siyang liog. Pero ingon siya ipasigarbo sadko. Kana bang proud ka nga ang imong teacher na priso og patyuno na para sa Ginoo? Kamo, proud ba mo nga ang inyong Ginoo gilansang sa cross? Proud mo nga atong Ginoo gilansang sa cross?
Tubag. Kit, ang sabang di ba mo tubag? Proud mo, nga gilansang ang Ginoo sa cross? Proud. Inyo ba nang gipagarbo? Magarbo. Ay, klaro lagi. Ang simbahan, proud kayo. Ang simbahan ba, in general, mo bitaw tanan gyud nga simbahan Katoliko, sentro gyud na ang crucifix. Mo ginay requirement. Nga naman, ipagarbo gina nato nga ang atong Ginoo gilansang sa cross. Pero nalansang sa cross, nga wa masuko, wa magyaw-yaw, wa mo reklamo, nagsigirag higugma, nagsigirag pasaylo, wa gyud kasa. Maunay greatest achievement sa usa ka tawo aning kalibutan na maunay tinuod nga tuburan sa kalinaw ug pakigdait. Kana bang di na ka masuko bisag patyon ka? Nya gahom na nato ha. Nahitabo sa nang San Pedro, nahitabo na ni Lorenzo Ruiz. Oh, nya kamo. Gusto mo ganaon mo? Ha? Dili. Di sa ko gusto eh. Pero timana na to sa tubag na to sa Salmo, tagaig, himaya og dungog ang Ginoo. Unsay makapahatag og dako kay himaya og dungog sa Ginoo? Kana bang mag-antos ta para niya? Kana bang magpakamatay ta para niya? Kana bang gusto tang muantos aron paglikay sa sala? Kay matag himo natog sala, gipakauwawa nato ang Ginoo. Atong gidaot ang Ginoo, atong gibudhian ang Ginoo, atong gipakauwawan ang Ginoo. Kay mga Katoliko gud ta, nagsunod gud tas gilansang sa cross nga nibuntog og sala, nya kitang tanan magsigig pakasa unsaon nato paghatag og dungog. No? Pareha na imong papa, ang imong papa purti gid taong paningkamot ug ang imong mama purting paningkamot aron lang ang inyong kinabuhi mahayahay jutay nya ikaw nga anak sige lang kang suyop anang drugas wa ka mo iskuylag tarong sige pa jud kag pangawat unsa may gihatag nimong dungog sa imong pamilya no awag yapon mo kasabot mao na og magantos man ta nya para sa Ginoo be proud kana bitang sigihan nakagkulatas imong bana nya ang imong bana bisag unsaon nimong antos buang lang gyapon wa lang gyapon musabo wa lang gyapon mahigugma nimo be proud kana bang manglagom imong naong nya iniglakaw nimo ngadto silingan be proud tanawa lagom akong naong tanawa gisi akong kilay tanawa nangapangag akong ngipon kulatas akong bana isa unya proud ka ana nakabana ka ingon ana siya proud gyud ko kay hangtod karon wa lang gyapon ko mobiya niya I love him until I die. Sunod si Mana, lungo na ang iprosesyon ngadto. Patay naman ka. Pero you are proud to die in your commitment to God nga nag-ingon, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Kana mo inindot nga, dungog og himaya. Nga tinuod gid na, nga di day na bakak, nga mabuhat ra gid na, dili day na istorya-istorya lang, ikaw ang naghatag og testimony. No? Duko-duko lang mo di ha. Sige na, manindog na ta.